Sa unang panahon, sa wala pagyod makaabot ang programa sa RCM, sa among naandan nga pamaagi, doon na may inamuamo lang nga pamaagi nga inantigo lang. So, sa gihapon, nakaabot man may sa igo nga mga abot, apan sa diha nga nahimo na may o doon na kabahin nga kahibalo may tungod sa RCM, amo nang nagamit ang insakto nga amount sa abono, gidaghanon sa abono, nagamit na mo ang insakto nga klase sa abono o sa timing pod sa oras o sa adlaw diha sa paggamit. Sa abot na mo sa una, kung ikumparar sa pagkakaroon, doon na na'y dako nga kalahian. Sa ako nga area, sa unang panahon, makaabot ko sa ako ang usa ka ektarya, makaabot ko sa una sa 60-70, pinagkataas 80. Although itong niagi nga cropping, ang ako nga gigamit nga hybrid, nakaabot sa igu-igo o guniya, nakaabot gibi og 118. Ang uban nagkarong sunod, ingon sila og mahimo, muha mo appeal po mi kay gusto sila nga matabangan sila pinaagi lang sa mga rekomendasyon nga tukma gyud nga angayan sa atong kapanahonan ilabi na sa pagpangamba. Kining RCM di na gyud namo ni malimtan. Bisan sa akong kaugalingon di na nako ni malimtan nganuman. Wala namo ni eskwelahe og pila ka semester, pila ka tuig. Kini nga programa gihatod gyud diri sa among barangay. So kini kay gihatod ni kini nga kahibalo og kaalam nga naa sa among hunahuna, di gyud namo ni kalimtan ang amo nga amo pag yun yung ipadugang nga mangita pa may paagi nga makatabang mi sa ubang mag-uuma aron ang amo nga panginabuhian padayon. Lahi rin yun ang sauna o karon.